The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Jeremiah 17, verse 9, the heart is deceitful above all things, and desperately wicked. Who can know it? Mark 7:21, for from within, out of the heart of men, proceed evil thoughts, adulteries, fornications, murders. John 10:10, I am come that they may have life, and that they may have more abundantly. Mark 10:45, the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life a ransom for many. Isaiah 5:20, those who call evil good and good evil are as good as dead, who turn darkness into light and light into darkness, who turn bitter into sweet and sweet into bitter. Before we start our Bible study today, let us examine ourselves and see to it that we do not keep any sin, personal sin, mental attitude sin, lingual sin, or overt sin. All these sins can become a barrier to our study of the Word of God. Busa. Let us now use the principle of 1 John 1:9 na nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, the issue you face is not confession of your sins, it is faith alone in Christ alone. That is the only way that man can be saved. God has provided this means, ug maura ka na gayud ang paaging giandam sa Dios, wala na ilain. So anara kanimos pagpili nini, imo ang dawaton kini maong kamaturan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa karon magampot ta sa hilom. Let us pray. Ama na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo ning lain no, sab ngay gayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagdala ka namo ni Dapita aron kami padayon ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry o bani kami karon pinagi sa pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluwas. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab niining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Karon magpadayon kita sa atong pagtuon. But the title we are concentrating is Developing Divine Viewpoint. Sao na to pag-ugman ang Diyos nun nga panghuna-huna. Una sa tanan. Abrihin imong Biblia diha sa Efesos 5:16. Ephesians chapter 5 verse 16. Okay? Doon sa isulti diha.
ang gisulti diha sa maong pulong sa Dios mao kini. Redeem the time because the days are evil. Lukata ang panahon tungod kay aniya kita sa dautan nga panahon. Okay? Ang pulong sa Dios mao nga ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Ug labot pa ang Isaiah 55:8-9 nagaingon. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, nining kalibutan na karon. We are confronted with all kinds of what-ifs in life. Musta? So, are you apprehensive? Are you terrified and horrified to the things that atong makita, atong madungog, atong makatunan, bahin sa kahimtang sa kalibutan karon? Grabe na. Ako kinigisgutan kagahapon nga we live in a day where biblical truth is considered a hate speech. Hate speech na ang ilang tanaw sa pulong sa Dios. The things that are right before today, these things are now wrong. Mao tong akong giingon nimo nangabali na ang tanan, nangabali. People are just getting more violent and cruel to their fellow men. They are getting more weird, vile, inhuman, godless. Na gani sila pagtahod to all kinds of authority. So mo na ang panahon nga atong gipuy-an karon. So, ang Dios nagapadayon sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan ngayong gitanyag nganhi kanatong mga katawan. Kay kitang mga katawan, mga kaliwat ni Adan ug ni Eva nangalaglag. Busa kay mga kaliwat mangitak nangalaglag usab kita. Umika na yung formula nga kanunay na itong gibalik-balik. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ang spiritual death nagkahulugan og hingpit nga paghimlag sa tao gikan sa Dios. Man is completely separated from God. Tungod niya ng maong formula. The fact nga natao ka ning kalibutan na, mamatay ka. Kita, why exempted nini. So karon, ang Dios nagapadayon sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. Ug naay panahon nga kini hunongon na sa Dios. Mahumana ang iyang timetable, divine timetable sa paghatag niinig kahigayunan sa tao nga mudawat pa niining maong gitanyag ng kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao kana ang mayong balita sa kaluwasan. It is the Lord Jesus Christ maura ang atong dangpanan o paagi nga kita maluwas. There is no other. Kung nabaghimo kang imong kaugalingon, now, paghusay ngadto sa Dios. Husaya ang imong kaugalingon ngadto sa Dios. Tubaga kanang imong gibuhat kay wala ka na matunong sa paagi sa Dios. So, timan katong akong giingon nimo nga ang Amos 8:11 nagaingon nga naay kagutom ug kauhaw sa kanang dungog sa mayong balita sa kaluwasan. Kaya na panahon. Karong panahon na normal pa. Apanay mo abot nga panahon gitawag nag-crisis na. So we are still in the normal evangelism and ang mubanos, niini
mupuli na yun sa normal evangelism is crisis evangelism. So, imo pa bang huwaton ka na nga naa pa man tas normal evangelism? So, mo ka na kitang mga magtotoo karon, nga magtotoo if you are a believer. Imanuan kita sa pulong sa Diyos 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, ang solusyon gyud nining tanan alang kanimong di magtotoo is accept the gospel. Believe in Christ as Lord and Savior. Ug alang kanimo magtotoo, ang solusyon mao nga imong dawaton ang pulong sa Dios. Accept Bible doctrine to believe in and grow up spiritually. Kaya mo ka na ang proseso, mo ka na ang paagi to redeem the time as Ephesians 5:16 says. So, kung ikaw nagatubang og daghang matang sa mga what ifs sa kinabuhi, then mo kini ang panahon nga ikaw makaamgo nining tanan nga nagapanghitabo karong panahon na. O sayo na kita nga ang tao human siya mamatay mo unsa atubang siya sa paghukom. Kaya naman na sa Hebreanon Kapitulo 9, versikulo 27, it is appointed unto man once to die, and after this, the judgment. Now, in Hebrews 7:10, Kapitulo 7, ngadto Kapitulo 10, ana atay dako nga ingnon ta great passage nga nagahisgot kini sa pagkalabang saserdote ni Ginoong Jesucristo og ang pagsangkap ni ining labihang kadako nga kaluwasan nga gitanyag sa Dios sa kaliwatan sa tao. Karon bisag kinsang dili magtotoo who spends eternity in the lake of fire is an unbeliever forever. Hangtod nga siya moabot na dito sa eternal state. And then he wants to be a believer. It's just too late. Ulahin ang tanan. Walay tao, walay sakop sa kaliwatan sa tao in the eternal state nga wa mo dawat kang Ginoong Jesucristo nga manluluwas in time karon, or who would not love to accept Christ as Savior in the eternal state. Sila gyud ang number one nga buot ko silang mudawat apan ulahin na ang tanan. Kaya ang usa ka di magtotoo nga mamatay, ang iyang kalag muadto dayon ngadto sa torments, adto kasangko sa torments ang kasakitan, and he immediately enters into the realm sa hingpit dayon na nga espirituhanon nga pagkatinuod, spiritual reality. Ang matag usa ka dili magtotoo dito na sa linaw sa kalayo right now in torments technically would be absolutely, totally, completely, 100% delighted to do anything, to have the opportunity to accept Christ as Savior. O they would receive Christ as Savior in a split second. Kay naman sila kay gayunan to accept Christ as Savior, and they would receive Christ as Savior in a split second tungod sa ilang pag-antos dito sa torments. Inomdong ka ba niya itong dato nga tao? Diya sa Lucas 16:19 at 31 nga namatay. Iyang gibilin ang tanan niyang mga wealth, iyang mga kabilin. He left his wealth behind. So, dili na siya dato, dili na siya adunahan. He is eternally impoverished karon. Now, as a matter of fact, ang pag-antos is so great
nga ang atong Ginoo mi ingon misulti adong Judas Iscariote sa Mateo 26:24, mayo pa lang kining tawhan nagwa na lang unta matao. Better for this man never to have been born than to be born and live and dies as an unsaved person. Kaya ang pag-antos kinagrabihan. So terrible. Ug ang dili magtotoo is in torments sa pagkakaroon. Now, as the former rich man said, dias Lucas 16:19, o sa musunod niini, doon na siya ay duha ka mga hangyo. He had to request. Ang usa niini, nga ituslob unta ang kanang tudlo. One was a drop of water on his tongue. Ipato kunuhay sa iyang dila. And the other was to send somebody back to his father's home aron sa pagsaksi ngadto kanila bahin kang Ginoong Jesucristo aron sila mudawat usab ni Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas ug dili sila mahiadto niyadtong maong dapit sa pagsakit, a place of torture. Iabi nimo human sa kamatayon wala nay oportunidad, wala nay kahigayunan nga makadawat pa ang tao kang Kristo ingon nga manluwas. Wala na. There is none. As is commonly said, second chance. Wala. Wala na second chance. Well, there is no such thing as second chance. Kaya ang matag segundo, the young unbeliever alive din hipan ining kalibutan na din na sila biyas kadaghang mga kaigayunan nga makadawat unta siyang Ginoong Jesucristo ngayong manluluwas. There is a billion chance, a quadrillion chance, an opportunity he has ni ining kinabuya. We just happen to be living right now in a time of massive lawlessness karong panahon na. Lawlessness against moral standards. Lawlessness against financial standards. Lawlessness against honesty in every area of life. Ug kita usa ka nasod that is absolutely ripe for the intensification of divine punishment. Nga, angay na gyud kining maong nasod may agom sa pagpanton gikan sa Dios, divine punishment, and it's on its way. Gani, it's already here, and it's going to get worse. Kana ko duka ako laning saysay gikan sa kamatuoran. And if there is not a change of attitude, why pag-usab sa pagtagad on the part of believers toward the Word of God, kay kasagaran karong mga magtotoo, bagang duot sa mga magtotoo, wala may gana, wala panahon sa pagtuon sa puno sa Dios, and a return to the teaching of the Word of God, and the reception of the Word of God, and the change of attitude, bahin sa mga dili pa magtotoo nga unta mo dawat sila kang Ginoong Jesucristo ilang manluwas. Kay kini kong nasura, it's becoming a nation that is, on the one hand, from negative volition, more and more pagan. Murang ni samot na pagkapaganon ining maong nasod. And on the other hand, from negative volition, more and more religious. Ni samot pagka-religyoso mga katawhan gani mga magtotoo ang uban. A nation that is heading down the road to disaster. Sama nitong panahon ni Jeremias, Isaias, ug Hosea, ug ni Joel, ug ni Amos, ug sa uban pang mga propita, ang mga katawhan karong panahon na by and large do not want to listen to the truth of the Word of God. What a tragedy. What a disaster. And they are reaping
Ilan ang gipo-po, and they are going to reap. They are sowing the wind, they're going to reap the whirlwind. Ug busa, ang issue din diha sa Hebrewanon is that ang kaluwasan has been provided for all, alang sa tanan. Si Ginoong Jesucristo miadto sa cross. Inomdom ka, mao kadtoy stimulo sa Dios. Kung bahin sa plano sa Dios. Ang stimulus maong pag-agda, pag-aghat, pagsangkap sa kaluwasan. Ang cross mo stimulus. Patubagon ang tao. Negatibo ba siya o positibo? You see, naatay kapubuton ipagamit kini sa Dios kanato. Mudawat bata mo tuo, bata mo salikway. Now, sa iyang espirituhanong kamatayon, ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, alang sa mga sala sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao, ang kaluwasan gitanyag alang sa tanan. Now, ang issue is not, has it been provided? It has been. Ang issue mao kini, unsa man ang pagabuhatos dili magtotoo. What's the unbeliever going to do about it? What is man going to do about it? Unsa may ang buhaton? Unsa man niya pagtubag? He has responding capacity. Na siya kabubuton, resident in his soul. So, there is the result area sa plano. Ang di magtotoo nga positibo, sa laing bahin, kung siya positibo nga to sa cut-on sa o pagsabot sa mayong balita sa kaluwasan, positive relation towards the gospel, kini nagkahulugan nga siya mo tuo kang Ginoong Jesucristo. He would appropriate Christ as his Savior. That is faith in Christ. And God imputes eternal life to him. Suluban siya, isipan siya sa dayon ng kinabuhi. Apan, on the other hand, ang dili magtotoo, mahimo siyang mo tubag sa negatibo, he may respond negatively, o kung iyang buhaton ka na, iyang isalikway si Kristo, ingon nga iyang manluluwas. O unsa, he winds up, if he dies in that rejection, he winds up burning forever dito sa linaw sa kalayo. Now, ang matag dili magtotoo, every unbeliever, naara ba siya appointment with God? And that is what Hebrews 9:27 delineates. Mato akong gikutlo ganiha, pagsugod nato nini. As it is appointed unto men once to die, that is an appointment to physical death. The word die, dinhi, is in the aorist active infinitive gikan sa verbo nga apothnesko sa Grigong pulong. Apothnesko. Ang matag sakop sa kaliwatan sa tao, adunay duha ka appointments with God. One is physical death. Okay? Now, so far, sa kasaysayan sa tao, there have been two individuals, duha ka mga magtotoo ang Ginoong Jesucristo, who have had this appointment with death canceled. Kinsa man sila. The first of this is Enoch. Diyan sa Genesis 5:24. Nga, who went for a walk one afternoon, iyang isultihan niyang asawa nga he will be back in plenty of time for dinner. Apan, he never came home. And she waited. Ang iyang asawa, naghuwat niya for him that night. And finally, went to sleep. Nakatuog na lang niyang asawa, hinuwat, and woke up the next morning. He still was not home and never came back. Hangtod sa panahon nga siya namatay na po as a believer. Yadto siya sa paraiso, there,
She found out what happened. Sa ginita po. Ang Diyos magsulti ni Enoch. That's enough with that life down there on the face of the earth. You're out of there. So, yan to sa paraiso. Maugat daw si Enoch. Then, ang usa niini, of course, is Elijah. Naman sa segundo hari, kapitulo 2. When he was taken up in a chariot, in a whirlwind to fire. Now, these are the only two individuals. Kinilang silang duha so far sa kasaysayan sa tao nga may bypass ni ining unang appointment with physical death. And it is God who superseded that appointment. Ang Diyos nga may kuha ni Enoch, and it is God who removed Elijah and took them to paradise without physical death. One ni sila moagi o kamatayong physical. Kinirang duha. And the only others in human history who will accomplish this in the content of all believers who are alive on the face of the earth at the time of the rapture of the church. Ang pagsakaw na sa simbahan. Sa may gisulti diha sa 1 Tesalonica 4:16-17. The Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Ayun nakalimti 1 Thessalonians 4:16-17. That's the last generation of the church age. Now, it might occur in the next 15 seconds, or 15 minutes, or 15 weeks, or months, or years. Tingali mo, abot panik mga 5 kagatos katuig. Ang Diyos rang nasayod when it's going to occur. It is eminent from man's standpoint. It can occur at any time. Nagadungog ka? Na ay doktrina sa imminency of the rapture. Kaya wala may propesya ni that has been fulfilled for the rapture of the church to occur. Wala. It can occur at any time. And that generation will avoid physical death. Kadtong makuha nining mong rapture, kung kita apil, then, dili kita moagi og physical death. So the first appointment, nga ang matag sakop sa kaliwatan sa tao has with God, mao ning appointment to physical death. Okay? Sunda gini. But physical death, dili man ni ang ultimate. It's not the ultimate in suffering. Ang kamatayong physical sa atong lawas ba is simply a transference sa evacuation center to another place. Now, ang kinagrabihan nga paagi for any member of the human race to die, and there are a lot of bad ways to die, like train wreck, plane crash, being burned to death, drowning, suffocation. There are a lot of bad ways to die, even to die with cancer or with this coronavirus, dying from terminal disease like cancer, etc. A lot of pain involved through the medical profession with the use of morphine, of course, knows how to take people out of pain. Gikan sa ilang pag-antos ining atong panahon. But the worst way for a member of the human race to die, unsa man? To die as an unbeliever. There's no worst way to die. Wa nay lain pa. Because regardless of the suffering a person may go through at the end of his life, kini mahuman, kini pinagis kamatayong physical. But for the unbeliever's death,
ang iyang eternal suffering kicks in. And any suffering in this life, regardless of how great it may be, is a Sunday school picnic compared to torments on the lake of fire. Ako kung ging na ng torments, tandi na ito ni evacuation center. O ang lake of fire, on saman, relocation area. Okay? Nawato ragong labason sa itong pinunuman katong kadiyot lang ha, kaya ato kining susihon kining atong paglabas sa imong panumduman may tungod ining compartments of Hades. Okay? Ato rago ding hisgutan. Ang compartments. Okay? Now, ang Hades, by the way, ang lainganin is Sheol. Ano naman kanya itong pagkalansang na atong Ginoong Jesucristo dito sa cross? Diyan sa iyang duha ka kilid o mga tulisan. Okay? Ang usa magtotoo, ang usa sa pikas dili magtotoo. Okay. Unsa may nahitabo yan itong pagsakit sa itong Ginoong Jesucristo o paglansang nila dito sa cross. Okay? Ang dili magtotoo, maybe ay mi jaga-jaga, inunta, sabi ni Saya. Iyang bugal-bugalan sa Ginoong Jesucristo samtang nagabitay sila sa cross. Ingon siya, kung ikaw anak sa Dios, nganong di man imo luwason imo kaugalingon o apil mi. No, so kining atong tanaw ng unsa may destino ni ining di magtotoo. Okay? Subayan niya, sundan ni. Miadto siya sa torments. Pagkamatay yun niya itong di magtotoo, ditso siya sa torments. Naanas Lucas 16:23. Unsa may gisulti niya Lucas 16:23. Nagaingon kini. And in hell, he lift us his eyes, being in torments, and seeth Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. Now, so dito siya torments. Kandidato siya mo sa Great White Throne. Muna sunod niyang dangatan. Great White Throne Judgment na nasa Revelation 20 dili pa na. Kaya anto naman na sa Lake of Fire, mudritso sila gikan sa Great White Throne Judgment. Okay, mao na. Okay, Revelation 20:11-15. Okay? Nagaingon kini sa in English. Verse 14, and death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death. Verse 15. And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Mao na idangatan sa di magtotoo. Kadtong didto sa kilid ni Ginoong Jesucristo, nagbugal-bugal kaniya kay dili man siya magtotoo. Ang usa nga magtotoo, miingon siya, Ginoo, inumdumik taong ko, tuwa na kasi mong gingarian. Siya may gitubag ng Ginoong Jesucristo. Karong adlaw uban ka kanako dito sa paraiso. So mayroon sila sa paradise. Lucas 16:19 at sa 31. Okay? Unsa may gisulti diha. Sa Luke 16:19-31. Unsa gisulti diha? Okay. Luke 16 dahil sa ato ni susihon kay importante kayo kining mga puntuhan din nga dito sila sa paraiso, okay? Abraham's bosom. Luke 16 26, okay? And beside all this, between us and you
there is a great goal fixed. O tuod kining great goal fixed, mao na kini ang buwag sa paradise ug sa torments. Nga kini gimisinterpret kini sa relihiyon nga kanang purgatorio. Dili. There's no such thing as purgatory. Sa pulong sa Diyos wala. Ang tinod nini is great goal fixed. Luke 16:26. Sa atong basahan pag-usap. And beside all this, between us and you, there is a great goal fixed, so that they which would pass from hence to you cannot, neither can they pass to us that would come from thence. Na, kaya ang torments, ako nakanggibasahan ini, ang torments, nas Lucas 16:23, and in hell he lift up his eyes, being in torments, and seeth Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. Now, karon, ang new paradise, third heaven, mao na ni dangatan sa tanang mga magtotoo. Okay? Third heaven. O kini mo sangko na ni sa kingdom. Okay. Ephesians 4:8-10. Okay? Nagaingon kini sa verse 8. Wherefore he saith, when he ascended up on high, he led captivity captive and gave gifts unto men. Verse 9. Now that he ascended, what is it but that he also descended first into the lower parts of the earth? Verse 10. He that descended is the same also that ascended up far above all heavens, that he might fill all things. Okay? So, ang kingdom, nagaingon ka na nga, sa diha sa Revelation 21:1, na nagaingon, and I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. Okay? Now, okay, balik ta niya itong dili magtotoo sa kiliran ni Ginoong Kristo. Nagbugal-bugal kaniya to naman sa torments, Lucas 16:23, mudritso na po di siya sa great white throne judgment. O gikan yadto, mao na niya ang paghukom, okay, final judgment of all unbelievers. O diha sa lake of fire, mao ni ang laingan sa lake of fire, Tophet, Gehenna, o second death. Okay? So, Revelation 20:11-15, nga nagaingon, verse 14, and death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death. Verse 15, and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Now, sumo ka na ang lake of fire, Tophet, Gehenna, or second death. So, mao ka na nga itong pagulang way bahin ining compartments of Hades. So, mao kini ang dangatan. Nining duha ka mga tulisan nga dito sa kilid ni Ginoong Kristo sa iyang pagsakit dito sa cross. Samtang lansang nila ang atong Ginoo o manluluwas nga si Ginoong Kristo. Natiman ni katong nahitabo. Kasi Ginoong Kristo milukat sa tanan na itong mga sala. Gikan ni Adan hangtod sa katapusang tao may mugso ng kalibutan. Iyang gilukat tanan na itong mga sala. He redeemed. O unsa. Siya lamang ang tigpataliwala tali sa Dios o sa tao. Wala nilain. He is the only mediator. Kung mao nga,
kon ikaw dili pa magtotoo ug di lang nimo kini panumbalingon, now ana ra kanimo sa pagpili na sa akong gingon na kay kabubuton nga ipagamit sa Dios for or against sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios kanimo. Naapakay higayon. Samtang nagaginhawa ka pa, nagpaminaw ka pa, nining mensahe sa maayong balita sa kaluwasan, o inikamatay nimo niya ng imong lawas, dili ka man makauban sa rapture, kay di ka man magtotoo. Inikamatay nimo, ingon nga dili magtotoo, then wa na kay kahigayunan nga maluwas. No more chance. All the chances have been given to you, billions and quadrillions sa kadaghang higayon sa imong pagdungog. Panwa ka mohimo og desisyon. O wala na. It's all too late. Okay, ato ipadayon ni ugma ning atong pagtuon niini. Magampot amahan among langit nun, salamat nining grasya nga among gipahimuslan pagtuon sa imong balang pulong. Dada kami pagbalik ugma, ron kami makapadayon sa among padayon nini among spiritual momentum, aron kami makakabot sa among tumong, which is spiritual maturity. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.